and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Si Tart, ayaw pagunit ako niyo mo kay manaog ko. Maram ko kalipungan. Atong gamay ra nimong nainom kalipungon. Bitaw, pero isok ba to eh. Mabagdaigo man ko dayon. Sige, dali na kanaog na. Ay, Gunit ako, Amaya. Roy? Dali na. Ha? Ay, Timing nga ako pag-agida. Dali na. Tay basa. Eric? Unsa man papauli-on na lang siya? Pakuyugon ining gwapo? Sir? You can go now. Amaya, may noon nga na makato din mo kay giduka na sa ko. Salamat, sir. Amaya, dali na. Din ko kagikan nga nakadlawnan ka man. Naglingaw-lingaw sa ginagmay. Ikaw na day magkamao. Di man sa mugikan. Nga miabot mamorong orasa. Ay, kuan man gud kinabang na nang imbitar og birthday party samahan sa mong drummer. Unya, dugay mang nag-ukang. Mao ni. Nadugay ko pauli. Pero nahibaw tos mama nimo sa inyo lagaw. Gusto na ko sa kabuot roy oy. Mao. Kinahanglan pa bugod kay pahibaw na ko kanunay ang akong mga lakaw. Dapat yun. Dapat gid unta. Nga concern sad ka sa bation sa imong inahan ug ubang mga tao dito sa bahay. Mana na atong ila pang panahon oy. Pinangga ka magud sa imong inahan gud, Amaya. Ay, nangga ba uroy oy. Ikaw no. Kung tinuod pa ng imong gingon, waon tay may tabong bati sa akong kinabuhi. Pero wa man siya ayo. Mo na nagka-because ko. Kamay lagi mo miserable sa imong kinabuhi ay. Dili. Si Mama Dalia. Siya may nakaingon nga napakiyas ang ako mga damgo. Imura na huna-huna. Mo na tinuod. Mo na tinuod. Katong akong inahan, magitoy nagdaog dangan nako. Pero ba nimo ba? No? Ayaw ko no ana. Tahura o pangga ang imong inahan, uy. Kaiyak ang giampingan sa diha pa ka sa iyang sabakan. Hantod nga nataho ka na dinis kalibutan. Ha? Ang tanan sa inyong palibot nakasaksi kung giunsa ka sa pag-umol sa imong inahan. Iya kang gipadako sa pagmahal. Ay, lang ta. Kung nasipyat ka man sa imong pagpakabuhi ka na tungod kay imong gibaliwa ang maayong mga pagtulunan nga gipasunod sa imong inahan. Nagbuhat ka man gud og kaugalingon imong kalibutan. Diin mo imong gipahari ang tugbaw nga panglantaw sa kinabuhi. Unya kay wa ka man buligis kapalaran, maong sa una pa lang ganin imong paglupad, hagba ka lang dayon. Nagasiguro ko, dili na tumausab, Roy. Mubangon ko. Og ipaniguro na ko nimo nga sa akong pagbangon, maangko na gid nako ang kadaugan. Maayon ta. Malipay siguro matinuod na kay love tagod ka as a friend. Ayun, sa panawan na bilahin kusog ining dagana sa sakyanan. Kaya na, sa daan niyo, buntagan tayo ni si Gainay. Kung di ba yung mga paluparan ang tamaabot na yun, kaya di nagyot, madapan ako iknat ang akong tabon-tabon da. Pingon na dyan ko, ayaw ko. Paluparon, saan iwakwak? Si katugla sa diha. Kusog-kusog ba? Lagi, tugla sa diha. Sandi kong tarong, niya katog. Kay pukawon talaw niya ka. Kung maabot na dito sa inyo. My love.
Mahimo bang hunungan na imong pagpunay paso-paso diha? Kay wala gid ko malingaw nga nagtan-aw nimo. Kay nahibaw ko unsay tinuod imong gibati diha. Katugon na ka, dili ba? My love, kuan man good. Lagi, ang kuno na ako pero di gid una ko pwedeng mutupad di maghigna my love kay kun ako nang buhaton. Sigurado gyud kayo nga diretso na gyud ko katug ug ugma na ko makamata. Oh, kinsa ron? Diya ka lang ha. Kay ako'y magawas. Nainanawag, my love. Hello, bro? Bro, palihog ko ka sportahan, be. Ano magkasol si Amaya? Oh, bro. Dali. Dali ba? Bro? Yan na siya. Dali na. So, nag-appeal dire. Oy. Ay na paglakaw kay mingaw kay karsada. Tingalig maatlan pa kasi mga kwanggol na. Diskwedo jud ka. May problema. Pabitay mo hilak kung mawa ko. Babadiya, amaw ka. Ako di ay. Unsa? Migo man ka ta. Unya, maingon ba ka nga love ko ni mo sa friend. Maong, natasag ka nga pwede kay kung muhilak kung simba ko madaotang mahitad tabo ni mo. Kaya unfair ka ayog bungi silang ko, no? Kay love ko ni mo, di ba? Pero sud na dire kay aretam tiwas istorya. Kadlaw na eh. Kadlaw na. Sud na lagi dire. Gigi asa jignaong ni mo, oy. Ina, utangan biya ko ni mo ha. Tsaka? Naamunggog ka sa kasukot ni Jeff na ako kaniadto, ba? Susoy. Naghandong paghihapon di ka na. Oy. Kaya dito na ako na-realize nga true friend yun ay ka. Kaya andam ka mang musugaw si mong kinabuhi tungod na ako. How? Sa boyfriend? Mga gani. Okay, love man ko ni mas friend. Kinanglan nga, i-love sita ka. Okay, love man. Sige na. Ay na. Dala na ba kay panuto na ka din sa gawas? Tunog na ba kayo? No, butdan pa noon ng tiyan mo din na. Magbaho sugag pangap ka pong dahon tuba-tuba para i-ampol ni mo. Isod na lang, bro. Wata lang unya nga. Sa isod. Sa isod kaya. Isod ba? So, ikaw mo isod. So, dagil ko. Bro, wata na lang unya nga muhayag usa. Ha? Una ka mo pauli. Dali, Roy. Sud na, dali na. Salamat, Lord. Salamat. Wagit ko magdahom nga tinod-on yun ni Roy ang iyang giingon. Nga dili gyud siya mobiya dito sa dapit nga perming pondohan ni Amaya. Kung dili ni niya mada para pauli dinhi sa among bahay. Salamat, Ginoo. Okay, feel at home ha. Dito ka sa akong kwarto. Unsa? Nakugang biyak ka. Nga naman ko na. Unsa may nasi mo muna. Yan lang ko din sa sofa. Maglingkod ako. Badi ay. Baka nagmusugot ko. O ganong dili ka man ko numusugot. Dude, kay panahon na karon na ron nga makabayad ko sa kong utang diyan ni mo. Unsa? Unsang utanga? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!